Mayong adlaw mga higala. Ania na sab ang bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Bulanong youth sa teatro dito sa Bohol magpasundayag dito sa nasod sa Korea. Ipadayag sa mga batan-ong bulanon nga naa sa teatro ang hinagulhon sa masikitong kalibutan ug ang paglaom nga hiusahan sa katawhan ang pagpahiuli sa kalikupan atul sa Gyeongsan Mountain International Dance Festival karong simana. Pinaagi sa usa ka dance drama, isa-isay sa mga batan-ong artista ang kasinatian sa katawhan sa dula nga giuluhan og usa ka isla. Itong palabas na ito ay makikita sa Korea next week. Okay? Sa October 15 and 16 sa Bundok, sa isang Buddhist Park, International Dance Theater Festival. Okay? Doon, is a shorter version of this kasi dito mas maraming laman kasi makiintindihan nyo kung meron pagking dialogue. Okay? So, ito po ay hindi drama. Hindi rin ito dance. Ito ay dance theater. Mayroong sangkap na sayaw, may sangkap na drama, may sangkap na poetry. Usa ka saysay ug komentaryo kabahin sa kalikupan nga nagtuaw ang pagpasundayag sa kasing sining dance theater group migamit sa universal language sa sayaw aron ang mensahe sa galamhan mas dali nga mosantop. Sugilanon sa usa ka isla nga sa unos nga naghaguros ug nagbanlas nga mahiganting bawod, gikuso-kuso ug gipaanod-anod, gilakbit didto ang hulagway sa kalikupan nga nagkagiwatay ug ang dangatan sa kalibutan kun ang kalikupan apasagdan. Apan bisan pa niya ning tanan, sa usa ka isla ang katawhan gihapon sa maranman ug nabunog sa katalagman naning kamot nga makabangon ug sa sunod-sunod nga hampak sa mga bawod magpanutaw-luptaw sama sa mga gapnod. All I can say sa dula nga usa ka isla is that it is very inspirational and it gives a message nga there is always hope. Napakita pud sa dula nga grabe jud ang kadasig sa mga bulanon o grabe jud ang mga pagtinabangay sa mga bulanon adtong mga panahona nga nag-agian kita sa bagyong Odette. And with the fact nga ang Bohol Culture and Arts Youth ang magdala sa advokasya adto sa Korea, dako kaayo ni nga kadaugan sa ato ang lalawigan o dako kaayo nga pride sa ato ang mga katawhan diri sa Bohol. Gikan diri sa Bohol alang sa Maayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol.